mga karnero o mga salampati. Nakita usab niya ang mga tig-ilis o kwarta. Unya si Jesus naghimog latigo nga pisi o giabog niya ang tanang mananap, mga karnero, mga baka o ingon man ang tanan nga anaa dito gipagawas sa templo. Giyabo usab niya ang mga sensilyo sa mga tig-ilis o kwarta o gilintuwad ang ilang mga lamisa. O iyang gimanduan ang mga tao nga namaligyag mga salampati. Dad-a kini sa gawas, ayaw ninyo himo ang merkado ang balay sa akong amahan. Unya na hinumdum ang iyang mga tinunan nga nagisgot sa kasulatan nga nag-ingon, ang akong pagmahal sa imong balay o Dios nagbilaab sulod ka nako sama sa kalayo. Tungod sa gibuhat ni Jesus, nangutana kaniya ang mga kadakuan sa mga Hudiyo, unsay ilhanan nga ikapakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka sa pagbuhat niini? Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulo kaadlaw. Sila miingon kaniya, kining temploha gibuhat sa sulod sa 46 ka tuig. Unya, tukuron mo kini pag-usab sulod lang sa tulo kaadlaw? Apan ang templo nga gisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Mga igsoon ko ang Kristo, mao kini ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kay kun ikaw, Ginoo Kristo. Palihog.